Misaada mga politiko, religious groups, kapulisan, COMELEC ug ubang sektor nga himuong malinawon ug kasaligan ang resulta sa umaabot nga 2022 national ug local elections. Pinaagi sa covenant signing sulod sa Davao City Police Office kagahapon Marso 15, 2022, sanglit 54 kaadlaw na lang election na. Sumala ni Attorney City Shahani Balt, ang District 1 Election Officer sa Davao, dakong hagit ang pinili ay karong Mayo, kaya naa pa ang hulga sa virus. So in behalf of our Regional Election Director, I would like to extend our heartfelt gratitude to our men and women in uniform for your unwavering support to the Commission on Elections. Matud sa DCPO, walay areas of concern karong election sa Davao City. Andam na sab ang PRO 11 sa pagdeploy og tropa aron bantayan ang mga botante. So, yung areas po, for information ng lahat, ay ang trabaho po namin ay to situate that our PPP personnel on the ground ay tama yung ginagawa sa lahat ng pagkakataon. Lalo na na po. So that we will attain the honest, orderly, and peaceful elections come May 9, no? So we are so glad that ginawa ito dito sa atin sa Davao City and some other provinces in Davao region, no? Actually, we are really committed, no? And we are apolitical. That is always the tagline of the PNP. Every election, we are always apolitical and we will never engage in any political, yung mga dapat natin hindi gawin, no? And we are just there to maintain peace and order and support that we'll be able to attain the honest, orderly, and peaceful election. Nagpasidaan ang riyas sa tanang pulis nga dili mag-apil-apil sa eleksyon o magpabiling neutral aron dili maapektuhan ang trabaho. Marso 25 sunod simana, magsugod na ang campaign period alang sa mga lokal nga kandidato. Matud sa mga pulis sa PRO 11, aduna pay laing covenant signing nga mahitabo sa sunod nga mga adlaw. Gitapos ang programa pinaagi sa pagpalupad ug duha ka kalapati nga nagsimbolo sa kalinaw. Eugene Hinuta, Newsline Philippines. Stay safe.